Ban Taganaan. Ban Taganaan. Kuya, video ra. Wow. Floating cottage. Si Barge. Sounds koy. Sounds. Fresh kinilaw, tilapia. Kelaw. Ati Titanic na gamay. Amok birds diri yo. Ari ba diri man tungguan mga birds? Pagdadaman ni mo koan. Fresh tilapia. Sponsored by RCPA. Wapa na pamangkin, buutan. Tanawa. Hi, anay ati. Came from USA. Ay, mabalik na si Ja. Nagbanding anay sila. Sila kami. Gani, yamo tubag na ko mga chat, mga tawag, tuyog pa siguro. Kung may nagpininsingay naman ta. Waya, tuyog pa to. Yaman mag-reply, Gani. Si Madam. Oh, alas 3 na. Dili, kapon. Mao man daw siya sa eskwelahan. Enroll gani sa daan. Kay schedule nila. Ang ship cook sa Lison. Nag-crave si Janan ginamos. Saging. Manan saging. Ay, ito ng saging nakalami. Ang sili na kahayang ginamos. Kaya nabidlian na sa mga karni ug lechon. Wala ini umang sakit sa daon. Hala oy. Nagbash si mother. Ato pagbash mother? Si mother oy. Basher. Hi! Si Madam! Time pa na si Madam? Picturean? Oh! Sige na picture kami. Against the light man. Iskay kami ani duha ati. Uy, mahuyog ka! Simba ko ra. Uy, Jesus. Uy, mahuyog. Mahuyog. Picture ba, picture? Picture anay ate. Sige na. Gali. Uy, mahulog ka, diri ka.